sa operation sa LTO pag tumiyaging adlaw. Ngayon din, ano sabi ka LTO day? Ano yung gud sa nahitabo sir kay ang nahitabo man gud sa ilang operation is wala may problema kay naa sila operation nga nag-conduct sila og dakop ko no about sa Maxim kay dili lagi ko no kuan aprobado sa LTFRB nga mukarga og pasahero which is kami wala may kabalo unya ang opisina sad mismo apod kay bawo nga ingon ani yung ilahang operasyon maski man lang mohatag sila abiso wala para masad mas sultian ang mga rider. So surprising kay ang tanan sir, and the worst thing there is kanang murag nahugog sa butahe ba kay amo man gi check sa system kung kinsa ni si Talpulano nga nagbook nya same naman og number og gamit tanan nya same pick up same drop off. So ang nasud sa mong utok is murag mi gipunpon tanan ba murag mi magparty pa dong sa seaside. Uy, Oh. So nakaingon mi sir sa mong kaugalingon nga sabotahe gyud siya nga pagdakop. Sa mo wala problema kay yung rules balaod is balaod mutuman man ta pero sa proper nga pag-implement ba dili bitaw ka nang siguro tungod lang sa kwarta o unsa na dira kapit-kapit nakapatong ng tagilipante wa na pwede na. So sa amo sang side as a rider is lisod pod kay mo ubay na mong panginabuhi amo ipakaon sa mong anak sa mong pamilya. Tungod sa nalay kauno nila kung inana sila permanente gigasalig sila o kinsa ba nang si Talpulanuha na nga naigisandigan niya kami tawo mga rider may daginoton dapat unta ang kanang amo ang opisina. Pila na kakatuig sir nga ga-drive og Maxim o nya magpaangkas kag pasahero? Sir, to be honest no dugay na jud ko sa Maxim year 2019 pagkatao sa Maxim diri sa Cebu nagsugod nami og sakay og pasahero. So nagsugod mig sakay og pasahero until present until now. So kausa lang ko nadakpan og LTO kadto pa sa kasuway nga gi para mi kay ang among nahibaw-an man gud sir sa nasuta namo sa among kumpanya is hagbay ra na gi comply ang mga papers. Kaso lang is wala gilutsan og papel. I don't know kung unsay rason kay sa ako ang nadunggan sa among admin nga wala pa sila tagai og papel pero the operation is still going na kami nanginhanglan bisig migbugas sir nga mga on. Unsa may nature sa trabaho dahil sa mga rider sa Maxim? Ang mo paangkas og pasahero or mo deliver ang mga items? No sir, ang Maxim is naa siya credited siya, naa siya papel good for delivery and parcels and foods good sir. Nya karon kay gi-apply man na ang kanang angkas sir, pasahero, passenger tao mo ikarga. So ni comply na si Maxim sa tanang papel nga kinahanglan nila. Kaso lang dugay nila gi-aproban kay lagi naa nay na-aproban nga tulo ka buok ahensya diri sa Cebu. Kumao nang tulo ka buok kanang angkas joyride og mode 8. So wala may question na ang amo lang ba kung wala man gid tuod mi ma-approve mutarong unta sila og abiso didto sila sa kumpanya. Ang nahitabo man gud karon sir ang rider may gidumta nila ang driver may gipandakop nila. So ako as a rider pro rider man ko pro license holder ko akong motor kompleto og papel na ako'y permit nga gikuptan sa akong food o parcels og papers na ko dito sa Maxim's office. So kompleto ko. So sangan nga ilang giimpaw ng ako ang motor. Nya gitiupi ko nila nisabot ko kay naigo mi sa Jaw. Puno kanang balaod sa Jaw nga kolorom. Oh. So kami na noy na kolorom. Dili ba ang opisina na mga itawgo nila kolorom kay wala pa malutsig prangkisa. So sa akong topinaw sa akong naibaw-an ko sir, wa pay gilutsan maski usa ka buok sa nag-operate karon sa tulo. Ikaupat ang Maxim wa pay prangkisang nilusot. Tanan is pilot run pa lang. So very unfair kay sa among kaugalingon ba nga gihunting mi sa usa ka competitors ni Maxim nga nagdumot ni Maxim kay tungod siguro I don't know kung nihinay sila or kusog ba sila kay nasuya siguro sila si Maxim kay ni kusog mayo when it comes to passenger. Oh.
Ang nahitabo diay sir, daghan kayo ang nag-book og Maxim ni angkas sa inyong motor didto nagpahatod tanan sa SMC side. Pag-abot niyo sa seaside, nag-atang pa ng LTO gipang para mo tanan. Oo, ipadakop mi sir. Padakop mi. Tinuod yun na. So ang booking is dili legit yun. Ang booking is planado. Kay nganong nakaingon mi planado sir, documentary na naami ebidensya. Kung mangayo mo copy sa ebidensya nasa opisina. Ang number pareho tanan. The same karong adlaw nag-register sila, the same nagdungan sila booking, same pick up, same drop off. So unsa man masul sa mong utok ana. So the operation is kuan siya, sabotahe. Ano mo sabot ra gyud mi sir kung kana implementa gyud na sa national sir. Nga mo conduct sila special operation diri sa Cebu pagpanakop sa mga Maxim rider nga kuan kanang kolorom ba kay wala lagi may papel pa. Oh, so, Pila mo so, kabuk the rider dakpan? sa akong nahibaw sa akong nasuta sir mga more or less 20 heads may kabuok. Daghana no? Bayo-bayo gyud sir niya. Nalipay siguro sila sa ilang gibuhat kay siguro nakatakob sila kaldero sa mga driver nga ginabuhi. So sa akong side, wa ko malipay, nag-uol ko. Isag tuod na ako'y trabaho pero dako kay nako kawad-on sir nga nawa nako ang motor karon. Nya dako kay mig na bayran dito sa LTO. I-pound pa among motor. O nya dili pa mi kapangwarta sa headline na malami panggasto. Dako jud gayog kwan. Dako kay damage pero wala may mahimo kay sila man ang implementer so we need to follow na lang. So wala may mahimo, need na mo settle lang mo ang obligasyon dito sa LTO. So ay among gistray among best nga ma-settle na mo na panginaot namin sir nga unta sa sunod ilaming pasabton. Dili bitaw ka nang ritsohon ra mi nilagdakop nawa mi kay baw unsa among violation nganong gidakop mi nila. Ila lang kuwaon among lisensya. Iguman nalagkuha sa mong lisensya ila lang mi tagag ticket mao ni mong violation na. Pwede di na. So kung mangutan na ta, paano imo kung gi-impound sir? Dili mo tubag kay adto lang kuno sa main office. So di na lang mi mo insist, di na lang pud mi mo hatag pagpala questions kay basin unya madungagan na mong violation. So to make the story short sir, wala lang jud mi wala lang gyud mi magsaba. Oh, wala lang gyud mi magano. Kung takop magani, wa tay mahimo. Pero lagi sir, nai-foul sa ilang operation jud sa tinuod lang. Dili man ko may laki sa balaod. Rider man sa ko, ultimo ra ko nga tao pero dili gid ka matarungan ang ilang gibuhat. Unsa may imong violation nya pilay multa? Nibayad ko sa LTO karon sir og 6,125 sa ako ang lisensya pagkuha. Sa impounding, so as per sa akong papangutana dito sa mga sa nasa LTO nga dala na daw to siya. Pero impounded lang ang motor for 3 months kay mao daw na ilang rules. Pila ka buwan ma-impound? Sir? Pila ka buwan ma-impound? 3. 3 ka buwan? Oh nya, ni try mi sir og hangyo unta nya, di man kuno mohangyo pero mo try mi og buhat og letter sa direktor among ipas inig mandi kay sabado man ugma. Oh. So among i-try pass didto unta maunuran og matagaan og konsiderasyon kay wa pa gid tawo mi alamag ani sir nya kami sir ang inabuhi ra gid tawo mi ni connect ra gid tawo ni Maxim. Grabe ano kay nakabayad ta mog 6,000 kay mataba kolorom, gi-impound pa inyong motor og 3 ka buwan nga mao na panginabuhi in taon ninyo. Tinuod ba sir? Daghang naghila kauban ako ron sir. Ako may naluwis ko mga kauban nga ang Maxim lang ilahang gikuan og kanang pagtustos para gastos silang pamilya. Wa gyud na nila na siguro ang nagbuhat anak karon dako king katawa og siguro nabusog siguro siya. Wa nga sa nya kanang habal-habal ya sa SMC side. Koloro masad na sa ato pagdakpo na may impound po nagtulo ka buwan. Ambot lang kay sa ila pang ingon kuno santo ra sila Ginoo magkuno kuha na. Ganun pa. Sorry sir. Kanoy. Murag sakit-sakit gid doon. O kanang multag sa Ismail nya i-release ang motor dayon pero kanang i-impound og 3 ka buwan, murag sakit-sakit gyud na kay ayon yung panginabuhi. Nag-drive og motor taga-adlaw di karon, wa na may motor so wa mo panginabuhi noon. Oh, wagid tanan sir. Pero agwanta lang kay saon man na naman na. Di naman namo mababakoy ang amuan lang gyud.
wa man mi nireklamo. Ang amo lang is gusto lamig kalinawan nganong naingon ani nganong nainana. Tinuod ba na nga nay order gikas nasyonal na magkandak sila diri og operation. Ya, ang amo sa sikan nung nahuna namo sabotahe ang ilang operation. Siguro na i-connection do sa sulod. I don't know. May kay balo kinsa na si Tapo na pero naa na may idea sir pero di lang may mention sa name kay di may ganahan kay timo ra nga tao, timo rider ra mi. Pananitan, sir, naminaw ron ang taga-LTO. Unsay hangyo niyo sa taga-LTO, sir? Ako sir sa akong side as a rider ug sa akong kaubanan sa akong mga kauban nga rider. Mahangyo lang unta mi. Amo naman ang gisito lang amo ang problema diha sa amo ang sanction. Ila unta mi tagaan og konsiderasyon na makuha na mo ang among unit. Dili lang unta nila impound og 3 months kay luoy taon kay sir. Wa gyud mi panginabuhi sir. Baka income lang mi. Luoy gyud kayo. Sa akong nakita karon sa akong makauban perti na namong sakripisyo. Wa man gud mi kay bawa man gud mi ma-heads up. Okay lang unta tong nakahibalo nami. Nakahibalo mi sir ba nga di gud pwede kay di ra gid unta mi muahat. Pero wa man gud mi kay baw nga mao na siya ang sitwasyon na di ay. Unsa man ni sulti sa inyo ang opisina sa Maxim? Wa di mo sulti nga dili pa mo pwede mo paangkas o pasahero? Ang amo ang admin sir, nisulti gid namo ana nga di sa gid pwede pero wala pa manggoy letter nga gikan sa kinatasan nga si Maxim di gid pwede baski memo man lang wala gid sila ihatag ba lang dito sa opisina kay kung tarong gid sila sir CLTF RB mo dito sa opisina maghatag og memo dito tagaan nila warning nga di pwede pero pag mag-operate pa sila na makandak og operasyon ng LTO kanak po ni mga rider wala maingon ana nga buhat diretso man so kami sir bisa pag niingon ang amo ang admin nga dili pwede mo masahero inig-open na mo sa mga apps mag-utoon mi i-open na namo ang booking musuod ba ang kanang sakay sir abi na mo og sakay ay delivery sakay man day abot na mo sa area alangan mag-amo nang ihog nga mo ang pasahero wala may customer service ang may tabo Bitaw no. oh. So kami pa pakasa doon so kana budawat mi ana kay amo magid kunong sa so mo lagi na sa amo anang sunod tarong mo nila kay di gid dali mo nilang gibuhat sir eh. Grabe ang amo ang muramig nagian og auditor nga grabe ang sakripisyo ayo pamigmata kay makiglinya didto mangita og kanang balita may baw-an lang namo kung pili sanksyon namo ana wa gyud mi kalibutan grabe